Father Diego Tabotabo, kung kaabag din sa pagpanganagan sa parokya ni San Agustin sa Polanco, din ang pangalan, isla sa pangalan, sakop sa maong parokya. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, iabot na ganang panahon, no? Daghan kayong mga kakulian, di sayon ang dahan nga itong naagian, karon moabot ta aning panahona, karon moabot ta aning adlaw. Dahil uban ang atong syudad, nagbalik-balik ang syudad, na ay nakapilot ang kumpirma, pero wag ka atos kumpirmasyon, pero nakumpirmahan gihapon, no? Nangiwit pagkagabi, Domingo, ay, pamaulit na utak ni nagto sa seminaryo, wa may kaulit aron pagsulbad sa mga problema. Pero sa gihapon ni ata malipayon, nagkahiusa o isip sa katilingban nga matuhon, napahigayon yun kining atong tinguha nga makasaulog ang pipilakan nato, makadawat ang pipilakan nato dinhi sa sakramento sa kaminyoon, aron mapanalanginan sa Dios ang tagsa-tagsa nila ka mga pamilya niya. Mga igsuon na kining atong gihimo karon, usa ka sakramento, usa ka palaan nga kasabutan tali kaninyong bana o asawa, no? Ug sa kinuoyukan anaa ang usa ka lawom nga pagsaligay sa usa. Ang panaad sa kaminyoon ngayong pagabuhaton karon, dili lamang kini panaad nga taman lamang sa inyong mga pulong, no? Sa inyong pag-ingon unya, moingon mo, oo padre, mutuman ako, no? Usa pa ganin na inyong isulti. Dawaton ko padre, no? Nagpahayag ka na sa duha ka sukaranan sa panagsaligay ug pagpadayag sa katahong nga katuyuan sa Kristohanon nga kaminyoon. Una, himan-an nato mga igsuon nga ang kaminyoon usa ka masaligon nga paghigugma, pagpadayag sa masaligon nga gugma ug sa paghiusa sa duha ka kinabuhi aron mamahimong usa, no? Sa dihang ang kamo mga lalaki ug mga babae misulod nining sakramento sa kaminyoon, timan-i gawasnon kamo nga dipili nga paghatag sa inyong kaugalingon alang sa usa-usa. Klaro na, dili? Ha? Makita mo na ron? No? Bantayin na, ha? Gawasnon nga paghalad, pagtanyag sa kaugalingon aron pag-ula sa inyong kinabuhi sa usag-usa kaninyo. Kaya nagsaad sa kamo nga magmatinud-anon kamo sa tanang panahon, sa kalipay, sa kasakit, sa kawad-on, kahamugaway, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang klaro na, ha? Hangtod ang kamatayon ang mubulan kaninyo, no? Ultiman-an nato ang Kristohanong gugma, labaw pabiya ini sa pagbatik, no? Kung maingon ng mga batanon karon, labi na mga batanon diri na Mindanao na walay forever, kana kung naghunak-hunak mo na gugma is only a feeling, dili lamang na siya pagbatik. Imani ang gugma, commitment, pagtukyan sa kaugalingon, no, paghatag sa kaugalingon sa tanang panahon. Ang pagbatik mausap
apan ang commitment magmakanunayon sa usag-usa. No? Ang gugma nga nagalig-on sa kaminyoon, usa ka adlaw-adlaw nga desisyon sa pagpangita sa kaayuhan sa imong kapikas. No? Sa pagpasaylo sa imong kapikas. Sa pagsakripisyo sa imong kapikas. O sa paglahutay bisan sa daghang kalisdanan. Mao kini ang matang sa gugmabaya nga gipakita ni Kristo alang kanatong katawhan, alang kanatong simbahan nga sa kanunay nagmasupilon kaniya. No? Si Kristo sa iyang gugma kanato matinud-anon. Si Kristo sa iyang gugma kanato malungtaron. Si Kristo sa iyang gugma kanato matinud-anon sa paghatag niya sa iyang kaugalingon alang sa atong kaayuhan. Mao kanay matukod na pagpadayag sa gugma nga gipakita ni Kristo kanato. Karon kamo mga kasulunod, wala lamang kamo maghiusa sa inyong kamot. Unya, pagkutanay mo sa inyong tuong kamot, no? Aron pag silyo sa inyong panaan, katubangan sa Dios, katubangan sa mga tao, kita, simbahan. Dili lamang kana simbolo, apan kana mo'y paghiusa sa inyong tibuok nga kinabuhi sa usap-usa. Dili na kamo duha, apan usa na. Ang inyong mga damgo, usa na. Ang inyong pagpakigbisog, usa na. Ang inyong mga kalampusan, inyo na. Ang inyong mga kapakyasan, inyo po. No? Tanan, inyo. Lili ni siya, pasensya na sa kabuhula kung naakamagani. Lili na ni ija-ija, aho-aho. No? Atok na ni. O inyo riyan. No? Inyo na rin. No? Ang simbahan, naghisgot nga sa ang bana o ang asawa, mamahimo ng usa na ulod. Kining panaghiusa na dili mawagtang diha sa tagsatag, dili mawagtang diha sa tagsatag sa ninyo ka personalidad. Apan hinuon, nagmugna kini o usa ka mo kanang panaghiusa, panaglamdigit sa usag-usa. Tin ang duha ka tawo naglakaw uban sa usag-usa, usa ka tumong, usa ka destinasyon, usa ka tinguha alang sa inyong pamilya nga gitukod. Timan-in mga igsuon, matag adlaw sa inyong kapamilyoon, pagkatawgon kamo sa bako ini nga pagpasalig sa usag-usa. Ang pagpili sa usag-usa sa makadaghan, ang pagutang o kita, inay nga ako ni. No, inyo na ni, atok na ni. Dili na ni ako, di ni imo. Ayaw, ug ang pagtukod sa usa ka panimalay, di ang gugma nagpakita sa gugma sa Dios. Ikaduha nga punto, ang kaminyoon o sa kapagpasalig sa pagdawat o pagpadako sa mga anak. Dili lamang aron kanabang aron makaanak o aron makalampos ang mga anak, dili. Apan timan-an nato, labi na kamong nato din hino, ang pagmatuto ninyo sa inyong mga anak, tinguha ninyo nga unta sila mamahimo usab ng mga santos. Anak, damlam ito. Naglisod ngayon pag binuutan pa din, ako nahinong mga anak. No? Hagit na. No? Hagit na ninyo. May ingot labog na ito, may asawa. So, hagit na ninyo nga sa inyong kinabuhi isip mga ginikanan, dili lamang kamo magmatuto sa inyong mga anak. Apan sa inyong pagmatuto, inyo silang giyahan aron mamahimo sila usab ng mga buutan o santos ng mga tao.
sa unsa mang paagiha nga sila mamahimong buutan og santos nga mga tao. Diha sa panimalay mismo, no? Timan-an nato diha sa inyong panimalay, ang panimalay mao ang una din ang una nga pagpanudlo mahitabo, no? Diha sa panimalay mahitabo ang una nga pagpanudlo. Kamong mga ginikanan, nahimo mong mga magtutudlo sa inyong mga anak. Diha sa inyong panimalay, masinati nila, makita nila, mahimo nila, matudluan sila na buhi di ay ang pagpasayloay sa Ginoo. Kay nakita nila ang pagpasayloay ninyong duha nga bana ug asawa. Makita nila ang matuod nga paghigugma, kay nakita nila na sinati nila ang paghigugmaay sa ilahang mama o papa. Makita nila na buhi ang kaangayan tungod kay si mama o si papa makiangayo sa ilang pagtratar kanamo. Dihang paagiha, dili lamang kamo nahimong unang magtutudlo, apan kamo nahimong magsasangyaw sa pulong sa Diyos. Sa ingon, gigiyahan ninyo ang inyong mga anak aron mamahimo silang balaan. Sana. Kaya ba o di? Na naman mo resulta. Na naman mo yung mga anak. No? Hinakot nga mao kini ang inyong tinuha sa inyong panimalay. Ang among mga pag-ampo alang sa inyong mata, ang Diyos ang makagagahong ug mamigoyon sa tanan, manalangin sa usa-usa kaninyo sugod karong adlaw hangtod sa adlaw human ang walay katapusan. Amen. Kabarong hangyoon, pagbarog,